Mga pangaliya, mga yam-yam, mga pulong-pulong, pahinungod kini sa atong mga kauban sa trabaho, mga kauban nga mga inchigeda, mga kauban nga mga sip-sip ug mga maepal, mga kauban nga feeling expert, mga kauban nga feeling honor, feeling tag-iya ang atong tubag. Mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo, atong sugdan ang pagtuki sa mga inchigeda. Kay lagi sila ang nauna, feeling boss na silang atong tubag. Mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo, mga tawong feeling expert kay kuno sila ang nadugay na sa pagpanerbisyo, daayto dili updated ang ilang nahibalan panahon pa sa ilang mga apuhan. Ang atong tubag, mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo, mga tawong mga sipsip, mga epal, mga sumbongero og mga sumbongera nga gamay lang gani kaayo ang imong sipyat, ang imong pangalan ipadala na sa tag-iya ang atong tubag. Mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo, mga tawong duphan ang trabaho, mga tawong duphan ang tanan kay feeling Wonder Woman, unyag magkaingon-ingon. Hasta ka basulon ang atong tubag. Mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo. Naapoy mga tawo ang ilang mga trabaho ipasa nila nimo, pareho ra mog sweldo pero sila mo'y hayahay kaayo ang atong tubag. Mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo, atong yamyaman ang mga tawong walay hinungdan, puros palami pero sa trabaho dili kasaligan. Pagmata na intawon, gausik-usik ra ka sa sweldo ang atong tubag. Mag-iyahay tag trabaho kay puro tagadawat og sweldo, mga yam-yam, mga ngulong nihon din sa kuiba, atong gihalad ni ining klasiya sa mga tawo nga di ta moangay basta sila atong kuyog sa trabaho.